everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Nasuko gyud siya nga gipadagan ako ang auto. Kinalamay nundong pa ko kung unsay ako mapuhat sa una. Unsa man na nasa ilahom sa parador? Cartoon man na? Cartoon gyud. Unsa pa kay sud ini? Unsa man ni? Mga sinina kini. Sinina sa babae. Pero anong kitaguan man ni dinhi? Oh, ako tingali ang nagtago ini. Unsa man ni? Bracelet? Bracelet nga may bitay nga yawi? Ni ay yawi. Ni asay iro. Ni ay baboy. Unsa nang gibuhat ni mo Doreen? Joseph, kang kinsa man yung bracelet? Imo na. Og imo sa nagsinina. Ngano ni aman ni dinhi? Tungod kay ako nang gitaguan para ipakita nimo kung makamatngon ka na. Nganong imo man ni kitaguan? Ako nang gilain. Tungod kay mo na imong gisulob sa diyang nadisgrasya ka. Ha? O kina yung bracelet? Ako nang hinatag nimo sa imong birthday. Mao pa? Isulob na. Kay basin mawa pa na diha. Sorry. Ha? Pasaylo ako nga mitaas ang akong tingog ganina. Unsaon nga nahadlok man ko nga mabangga ka. Pasaylo asap ko. Walang ko makapugon sa kong kalipay nga kamaod ko mo drive. Dawatan ni. Unsa man na? Tablet. Unsa man na nako? Niya din ang tanang information nga gusto mo may bawaan pagbalik. Niyaw, tanawa. Imo lang i-type din ang pictures nga dunay pangan og mao ni amo gawas. Wow! Yes. Wow. Mas dali kang mahinumdum sa tanang butang kung kanunay kang mutan-aw ining maong tablet. Salamat. Bana ko nimo. Dili ka angay magpasalamat nako. Bisa na. Salamat gihapon. Okay. Ana na nimo ha. Aron do na kay kalingawan. Aron matag adlaw mag-anam kadagan ang imong mahibaw-an. Autori ay. Udyoti na ko niya sa ospital. O kung may problema ka, tawag ako. Unsaon? Patabang ni Nang Lingling, may cellphone siya. Siya ang patawagan ako. Birthday cake. Happy birthday? Ay, Ma'am Dorena. Ay, hindi na imong Diyos, Ma'am. Ayun sa man ng imong gibuhat, Ma'am Dorena. Birthday cake. Aw, magpahimo kag birthday cake. Aw, ay, naatay ka order na, Ma'am. Free delivery pa. Order? Oh, ay magpalit ta, ha? Ay, kinsa na yung birthday. Kang Joseph. Loloy! Loloy! Ay, Ma'am Dorena, ay naabot na si San Joseph.
Naunsam ni sila? Loy! Unsa bay? Ay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Dok, happy birthday diha, Dok. Happy birthday, Joseph. Imo kong gipalitan og birthday cake? Sweetheart? Oh, naman din sa tablet. Ay, Dok. Ay, ganun imo mamedi ka tawaan, Dok. Nagtuo na mo nga birthday na ako. Sa December pa nga akong birthday, Loloy. Lingling. Ay, Alright, unsa god di ay. Pero ingon manggod si ma'am. Maog yun. Abi maguna ko og. Okay na. Sige. Karon na lang ako birthday. Thank you, sweetheart. Hello. Sige. Anak ko na sa suot. Ayaw ka balaka. Natay mga tao diha. Sige, bye. Unsa naman sabto? Si Jojo. Oh, unsa pa may kami tututuhan na? Tuhan na makato sa sud. Gamit gyapon siya, Nika. Mine. Gusto ko maka-baby na ta. Oh. Maghimo ta. Dali. Ay! Kung magka-baby na ta, kinahanglang lalaki kini. Iti, musaka ka sawa, unya, manaog ka sa tuo. Kamao ka yun, ha? Joseph? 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 Oh, Dorina? Nausa man ka? Nga na bisinggit man ka? Pod. Nagdamgulan ko. Gidaman ko. Sorry nga, natugaw ka sa akong damgo. Okay lang. Gusto kag tubig? Ayaw na. Okay na kung niya ka. Unsa man imong dam ko? Nga na bisinggit man kag ayaw. Damgo lang eh. Wani bili. Pero grabe nimo hadlo ka. Miabot ka sa pikas kwarto ang imong singgit. May babae kong nakita nga milayat sa sapa. Nagkaila ka ba sa maong babae? Joseph, nagkaila ka ba sa maong babae? Wa. O kun mao na kalimti ni. Katong nagbalik. Mahimo bag anilang una ka sa akong kwarto. Ano dili? Dili pa masako katulgon. Ug gawas pa. Mao ni ang trabaho sa asawa dili ba? Mag-atiman sa bana kun ni ana ang bana sa bahay. Oh. Di ba? Kinsay nagsulti nimo ana? Sa Google. Mahimong mutupad gagigdaan ako. Okay. Daga na gid kag bawaan sa Google. Ingon man ka, magtuon ko. Aron nga may sud na ang akong oo. Salamat. Salamat, Sab. Salamat nga imo jud kong giantos. Salamat nga. Uy. Nakatuhog naman din ang akong tupad. Nailingling, ang hiniwang sibuyas, dali. Ni Ana, ma'am. Oy, sa may nabisihan yun din eh? Nagluto ko sa paborito ni mong pinakbit. Wow, Kanada. O kinahalang premyuhan ko ni mo ini, ha? Kung lami ning akong pagkaluto. Kulbaan mo sa tasa pangayoong premyo eh. Nag-research ka ako, no? Og miingon si Google nga lami ning akong recipe karon. Kana gid ah. Sige. Excited ako mukaon.
Wow, busog gan ako eh. Salamat. Karon nga busog na ko. Unsa may pangayoon imong premyo? Isuroy ko sa gawas. Oh. Ha? Oops. Pila na ko kabuhan nila sa sud sa bahay. Wag yung ko makalili sa gawas. Sa TV ra ko makakita og unsay hitsura sa gawas. Anang taas na tong parela. O gawas pa. Mag-behave man ko. Okay. Yes! Yes! Okay, musugot ko. Isuroy ti ka. Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na? Dili og di gyud ka mubuwag sa kong kilid. Yes, Doc. Asa mo gusto mo suroy? Alright, kami ini ay agaraga na yung mesa doon ay kwarta, Dok. Maog yun. Wabi, may wawart diri, Dok. Uy, asam na inyong mga sweldo de. Taas bangko, Dok. Wow! Sweetheart? Mani niya ang gawa sa paril. O niya, nakaunaw na nakakon asa tamanuroy? Sa karnabal. Oh, Karnaval? Karnaval? Oh, nakakita ko sa Google nga daghan og kalingawan sa karnabal. Ato ta dito. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!